No, no. Pangay nga to water ni Papa. Kay lami, uy. Daw, kasukaan ko. Ay, sa dahay, kinagtambal mo sa mama, dahay. Yan na, kamong mama. Tabi na silpon, bay. Paghuhat ko na. O, Yuan? Yuan? No. Guba magaling na ang sa amin. Ikaw ka na dyan, still oh. Paghuhat ka na. Tubod atong laway ni. Last na.